So, mauna po so guys. Tatag Robinsons guys. Kay magpa-clean ko sa akong magpa-pedicure ko din. Mag-grocery ko gamay. Yes, yes, yes. Let's go, let's go. Good morning, everyone. Yes, nakasimbang gabi na ko, guys. Misa di Galio. Okay, sakit pa ng pan. Oh. Bala. Yan, 3 mornings na. Misa di Galio. Yes, still have 6 mornings. Kaya 9 mornings man. So, unta guys, maayo lang perminti ang panglawas. Kaya yes, okay lang unta perminti ang panglawas guys. Gipikas. And then ang panahon po, perminti lang unta okay ang panahon. Yeah. Para maka anda guys. Kalahutay ta sa 9 mornings. Busy man ang kadalanan. Di man makatabok si ante. Ay. Okay, let's go. Siya guys. Yes guys. Ang akong gibuhat atong nagplan naman gugo guys. Ako na nakoy game plan. Charis, game plan. Yung Tuesday, Thursday, and Sunday. Kung ano na mo guys. Apil pa din Friday. Amo na siyang schedule sa running. So schedule na namo sa running. So ako na nang na buhat guys. Atong Tuesday. So, Monday, normal clothes ra akong gisuot. Tuesday guys, schedule man sa atong running. So, akong gibuhat. Nagsuot na ko og running attire. So, naka-leggings na, naka-rubber shoes or running shoes. Tapos, nakakuanda yun. Actually, naka-sleeveless na ko, naka pang sports kuan gid ko attire, pero nag-jacket ko guys inside the church. Nag-jacket ko, tapos i-remove lang na ako ang jacket tong nag-start ako og run. So mao po na akong buhaton ugma pohon Thursday man, so schedule na po tag run. So akong suoton tomorrow, yes, mag leggings gihapon ta. Mag-rubber shoes na tadaan or running shoes para diretso na taran pagkahuman. Sa maayo lang perminti ang lawas guys. Yes, and maayo ang panahon. Actually guys, akong plano karon pamaliton. Actually wala gid ko enough money ha, pero na mga tay G Gibbs. So ako lang ta sa G Gibbs. Namday money, pero yes, di lang need siya kuan. Singalan ani. Di lang sa nato gastuson. Sa mato, akong paliton guys, kuan. Ground meat, no palit ang ground meat kay sa December 31 spaghetti meal or tapos mag macaroni salad ko na anak ko pang sagol sa macaroni salad ana sa balay. Napalit na namo sa SNR tong nagtumi atong September man yata to. Tapos kulang na lang ako mga cheeses, cheese, tapos ito elbow macaroni. Yan ang pupoy pasta guys.
guys, mga sagol, mga ingredients, or what is that? Mga pangsagol na lang, or mga panakot. Ganun mga inana ba? Pero dili ko mo palit og panakot nila guys sa kuan, sa Rome. Ito ko mo palit sa tabuan, kay mahal kaayo din sa Rome. Yes. Basta ka na lang mga kinahanglanon lang yun para sa atong mga sa spaghetti. Sa atong mga fruit salads. Mga salad. Pero pedicure sa kudaan guys. Okay, it is sakit na kay. Actually, dugay na ako nagplano guys. Kaya last time pa, pero daghan mo ko gipamalit. Nawala akong budget tungod ana. So, postpone na pod karon. Ako lagi ning tinuod guys, kay sakit na jud akong kumagko diri sa left side. Limpihan na gid ni nato. Okay. Mungul-ngul siya usahay. Usahay ra man pod, pero syempre mas okay man gid og dili mungul-ngul, di ba? Diba? Hapon niya ilagay ayon ng ilang kuan diri eh. Ilang karsada, my gosh. Oh my god, grabe na kalalom. So very lalom na gyud siya. Lalong kaya dito. Kapag ilagay ayo nga rag subdivision na ba ni diri? Subdivision. Okay. Kaya na po yung mga gidali nga sakinan guys. Natuod na po sila. Alternate route pang good ni siya guys. Di man yun ingon nga duol siya sa rope, pero tungod kay gamay rin mangagi, so maka-minimize gihapon ta sa oras. Dili siya traffic. Pero karon kay daghan na pinakatuod diri guys. Samutan na ni guys karon holiday season. Or karon mga 23. Grabe na ni. Himuon na magiging alternate route. Isa ako diri mangi kumuagi. Traffic na po ni diri. Doon na ta sa highway. So di ba? Daghan na kayo mga nangagi. Karon pa lang galing na sa panghaog ng mga 20. So, na 22, 23. I think grocery naman yan. Na sa mga busy nga mga people, napay mga work, di man din na sila makatagugnayan. Kunya naman na sa ilang kuan na bakasyon. Condition lahat magkakaroon. Okay, highway na sa guys. Okay. Samaw. Ako naka-shades. I forgot to wear my shades. So, samaw.
Diyos kuya naman. Puro ba helmet ay? My God. Gabike, nastunga, wa nag-helmet. What's going on? Pag-overtake ko ya. Naunsa maning red oy. Kung ano po siguro to. Practice driving na po siguro. Dapat pag mag-practice driving tapos inyong kaugaling sakyanan, mag-hazard mode. Hazard. Dili mataha ang mga kuan, mga drivers. Hazard is very important. Labi na inyong kaugaling sakyanan. Okay raman kung di nakabutang dito driving school. Yan na makabalo jud ang mga tao ana. Kabalo ang mga drivers. Ibutang nimo nga driving school. Pero pa sa ana nga private ra ang imong private ang imong gisakyan, and then ginahinay ka na paghikas katunga-tungaan. Kaya ako niagi pag practice driving guys, niagi gid ko as in niagi ko anang tanan. PWD. PWD ba yata? Atong gamito ng atong kuan. Atong ID. Okay guys, abot na ko guys. So, atong first thing first, ang palimpyo tag ko po. Okay. Sundera ka. So, maro to guys. Bye-bye mama, chup-chup.